welcome back to my channel mga ka-mindset. So natin bagong content guys. So natadri sa City of Naga Baywalk. Woo! So karon guys natin bagong content. Natin pautan on dere kung unsa magitinon ka Pasko. December 24 or 25. Unsa nga to Megs? Nico, From? Dumlog Talisa. Okay kayo. So nakoy pautan na karon kay namo kita sa City of Naga no nya. Nagpakakuan man og Christmas tree no. Kanang unsa unsa may tumilahan ninyo nga Pasko na sa inyo ha? Kaya na yung mga Christmas lights. Christmas lights, sure? Abi ko pabot to. Ah. Lahat nga pa. Okay. So, Lagi, sa dakong pautan na mo ni siya guys. Unsa mga Pasko? December 24 or December 25? 25. Ano man? Kumingo tag 24, bali din na siya Pasko, bro. Kuha na siya. Sa taga ni Bisperas. Oo ba? Alis ba? No. Pero nga lagi mo ba silingan niyo kay magpaboto, nya magbuan. 24 sa Kadlaon. Magpaboto. Oh, Yang December 25 ang? Christmas. Okay kayo. Kasi nga ni mo mix? Rowena, Taga Talisay. So, mo ta sa City of Naga kanang unsay may timail lang sa inyo nga kanang Pasko gid. Anang nataw si Jesus. Nataw si Jesus. So mo ni ang dakong bata na guys. Unsa mo gi Pasko December 24 or December 25? December 25. Ano man? Mumanang adlaw nga nataw si Jesus. Pero say magpaboto sa kanyo ha. It's December 24. Oo, ininaga 25 mga alas 12 sa gabi eh. Okay. Next, unsay nga mo? Kaya Pearl, Taga Minglanilla. Minganilla. Since ata sa City of Naga guys, so Three Lightning. Unsay may timail lang sa inyo nga Pasko? Siyempre, kanang kuha na lights. Mo na siya. Ang dakong pauta na mo ni. Unsa man sa inyo ha? Unsa man gyud kanang Pasko, December 24, December 25? 25. 25 nga naman. Kay mom na natawahan ni Jesus. Pero say magpaboto sa December 24. Oh, kanang kuan, kanang Noche Buena, nana. So, kaning duha kay kanang lamay kay kuan ba outfit. Unsa tay nga nimo, Mix? Jeffrey Elizabeth. Taga Kuan, Lagtang. Tagtang. Si kuan, Emcha, Emcha. Taga Inayagan. Inayagan. Mutan ako ba kay pareho mo outfit kanang uyab mo. Obvious ba? Dili. Obvious ba? So, mutan ako kanang ta sa City of Naga nya nagpasuga mag kanang Christmas, no? Lightning. So, sa unsa man sa inyo ha ang unsa man sa inyo ha kanang ang Christmas gyud? Sa may timailhan nga Christmas gyud sa inyo. Kuan, kana sa December 25 na. Oo na. Ano na siya? Ikaw? Na yung mga lights. Okay, na yung malayas mo na yung tubag. So, ang dakong pauta na mo ni. Unsa man yun ang Pasko? December 24, December 25? December 25 idol. Ikaw? December 25. Ano man? Kay kuan, basta yan na mga lights Ano na siya? Ikaw? Because birthday ni Papa Jesus. Ano kuutan manggos. Pero usahay, magpaboto sa mag-December 24. Ay, bisag dili. Sa ito nga ni mo, Babs? Archie Kyle, Taga? katawan. Ang tawan. Ikaw? Whereas may katawan. Tawan? Asa mo na Dapat sa Rikyo. So, Amo ba mo naging joke only? Ikaw? Dito ako bangan. Taga? Nagkakatawa sa parehas mo. Silingan na mo di. Best of friends, kumbaga. barkada nga. Lupit. Oh, family. Ang nana. So, niya, gagaw. Okay kayo. So naman kita diri sa City of Naga. Ano niyari mo mo diri? Wala mag-computer. Mo ba? Nay computer diri? Kuan kanang kuan sila. Ma-act sila mga computer. Nyalago pila sa ako kay magdo ara ko dito. Okay kayo. Sa ako nari computer diri sa ako ni Bawan. Na mo nagpasuga mo diri Christmas lights gano. So okay kaya na. So karon kanang unsa may timail lang sa inyo ang Pasko. Kanang nay mamanaygon bata o kanang nasay kanang suga og parol. O nya may piso. Makay na na. Nga ikaw. Okay, happy ang tanan. Okay kayo. Ikaw? Okay, pon copy paste. Mayo ganahan ko na. So dakong botan na mo ni siya guys. Unsa magi Pasko sa inyo? December 24, December 25. Kuan. Ang Eve kay 24, ang Christmas Day 25, ang Eve kay 24. Ikaw? First part, ang Christmas Eve kay 24, parang Christmas Eve kay 25. Copy paste ba? Kani last na. Same gyapon sila. Same gyapon. Mo ni guys, kung may baw mo sa eskwelahan, pag sa grado, kasi ang pangalan copy paste man. Ano to? Krisha di ay. Taga? Mingla.
Happy Christian. Nagkatawa joke. Kanang tangomingla. So naam kita diri sa City of Naga which is nagpakuan gyud ka ng Christmas lights no, nagpasugan na ka to gani ano? Wala. Ay. Ay ba kung ikaw tong sa baba di jo. Di ba tawo? Kanang unsa may tamilan sa inyo kay tangomingla magano nga Pasko na. Kuan, wala. Kanang na yung mga daghang lights. Ay mo ba? Dili lechon. Wala ilitsyon. Ay lechon bila buwad. Wala ang dakong bota na mo ni siya. Unsa man sa inyo? Unsa man gyud sa imuha ang Pasko? December 24, December 25. Kuan, December 25. Kay, kanang kuan magod. Maguna, kanang 24. Bali, isugat na lang ba? Ay, sugat. Ana. Oh, Yeah, sugat. isugat. Okay, so ngano man ang upal lagi mag-celebrate magkarang 24 magpaboto sa 24. Dili. Lechon. Alas 12 gyud. Oh, sa imong tubag kay Kuan, 25. mga kuan, mga guwaps o guwaps, di ba? Nasa City of Naga. Oh, okay, nagpakuan mag Christmas lightning. So, unsa yung ano ba, Mix? Jasmine. Jasmine taga? Mag-Hawaii. Magaway kani siya. Robert, James. James taga? Tungkil. Mingla. Mingla, ikaw. Taga Minglar lang. Ang Mingla pa. Singan? Arthur. Arthur, sige. So, Arthur po nga. Okay. So, unsa may timay lang sa inyo nga Pasko? Ikaw, Mix. Mawo, di siya Gcash. Oh. Ikaw. Arthur. Ano naman? Unsa may timay lang sa inyo nga Pasko? Ang nalay pamuto. Agoy, gani. Aday Christmas tree. Okay. So, ngayon na kung pautaan na, guys. Unsa man jud ang Pasko? December 24 or December 25? 25. Nga naman? Ako ba? Ikaw. 24 sa Kadlaon. December sa Kadlaon. 25. So, ang Pasko, gikay? 25. December 25. Pero magpaboto sa guys sa December 24. Sa Tagadlaw ro paboto ya. Ano mo, Mix? Christine di ay. Taga? Taga Inuburan. Inuburan. Ikaw? Catherine. Taga Inuburan di Inuburan na po. Ikaw? Ria. Taga Inuburan di Inuburan. Pwede mo silingan. Okay. Exo mo. Tulo? Okay. Abay ko triples mo. Oo. Oh. Okay. So actually guys, ata sa City of Naga kay nag-3 lightning. So mo ni karon, unsa may timay lang sa inyo nga Pasko? Ha? Sa motong nag-December. December na mo na siya. Ikaw? Kanang magkuan na magsugod na o kanang decoration sa mga lights, mag-prepare sa mga kuan sa city ba kanang sila magpara sa maabot nga kanang Pasko magsugod sa mga kalihukan sa kuan like sa kanang Sige, kalma lang. Ako rin eh. okay. Kung na siya, kung ano yung mga decorations para sa imuha, Pasko na siya. So, kano siyang pista sa inyo agali? Dugay na niagi na pag October. So, kung nag-decorate siya October, Pasko na sa inyo. Sige, okay. So, morning dakong punta na guys. Unsa mo Pasko sa inyo? December 24, December 25? For me, December 24 is Christmas Eve. Then, December 25 kay Christmas Day na siya. Ay! Magibawta nga, may ni siya sa math, no? Gibril Lumayan. Taga? Ha? Tabako. Tabako? Asa bad man tabako? Asa ba? Ano to ba? Ikaw po? Oh, Singa mo? ID sekretarya. Sekretarya? Naka-officer ka sa una? Dili. Okay. Ikaw? Rodel, okay. So, kato. Ano to yung mga fans rin? Come on. Okay, so nato sa City of Naga guys kasi nagkuhan man Christmas lightning. So karon, unsa may tamay lang sa inyo taga Naga man mo, di ba? Dili. Taga Toledo, unsa may layo sigud. Ngita mo kuan. Bitaw sakto gina. Okay kayo? Kanang unsa may tamay lang sa inyo nga Pasko? Kuan. Na may siga-siga Pasko na. Pasko na rin. Kung may silingan mo siga mata, Pasko na rin. Marites man do ya. Bitaw. Ikaw? Wala yan. Wala, Pasko na nanay. So sayang na Gcash oy. So unsa may sa inyo ang Pasko, December 24 or December 25? 25 na ya. Ay, 24 na. 24 sa alas 12. Sa kadlon. Ikaw. 25. Kuan. 12 sa alas 25. 25 ya. 25. Nga naman? 25 sa AM. Kuan.
Pasko naman siya. Pasko na. Pero magpaboto sa may December 24. Pabuto. Bisag karon nagpabuto na meron. Ay! Ano siya? Yes. Oh, pwede kay shout out. Oh, wash out. Yan. Hey, wash out. Wash out, yan. Yan taga? Si Bagay. Oh, Mara. Alright. Mga gwapo. Okay. Ay, napagid. Ah, saban. Jopel Urpano. Eh, maro na yan. Wait nga siguro po, excuse na. No, Jopel Urpano. Wait nga siguro po. Wala. Ano nga nga yan? Bagay. Team Kagaw. Spaghetti group. Spaghetti Group. Hey! Verly, From? Minglanilia. Burley shit. Ikaw, Wops. Jasper Mondaire, taga Kuan, Kantauan, Naga City. Ikaw, Megs. Aileen, Kindaruhan, Minglan. Mingla. Silingan mo or ay gusto mo niya. Unsa man ni? Ha? Kinuyuyam ni man eh. Wala, third floor ako na yung Eh! Wow! Dali score. Pero guys, kanam ta sa City of Naga kay na Christmas lighting, no? So, motan na ta. Kanang unsa may Pasko? Unsa may timaylan ka Pasko sa inyo ha? Kung kuan, sana siya na kung Pasko sa mua. Kung kana galing ang inyong sa barrio is full of lights ko siya mga kuan ay mga decoration, mana siya. Okay. Ikaw, Megs. Kuan, meaning nga na ang Pasko daw to sa amo ag sigara na sa ini pagpapas mga motor say mga silingan sa matingala ka na yung mga Christmas lights ana sa mga balay malingaw sa silingan say ilam sa Christmas party kay sagaran silingan na imo party kay sagaran kundi mahimo ang kutsihan ug party sa amo. Mausal. So, kano sa kitong pista sa inyo gali? Ilahagi una. Ay, imo, Megs. April 21. April, so nakita ka mga suga dito, no? So, katong nagsuga mo dito, Pasko na sa inyo, ha? Di basad. Dili pasad. Pero, so, anda kong patana, guys. Unsa man joy Pasko? December 24, December 25? December 25 or 24. Pwede na means do. Ikaw, nalo mo? Murag 25 siguro. 25, nga naman. Kay makita sa mga tao kung saan sila kalipay, mailahan sila mga magtanaw sila sa dangang usa kalipay ang mga tao. Wow, grabe. Pang science yun nga tubag, no? Kanina ikaw, Migs. 25 kay first mangol is mag-alauna na is diha na mag-start nga 25 it means nga murag diha na ni gawas ang balangpat. So, December 25, good. Okay. Pero magpaboto sa December 24. No. Ikaw, Migs. Dili pa kay strict parents eskwela sa before the kuan sa mabot ra man ang panahon nga tigaan rag tayo managod. Ano ba? Unsa? Kasi mamuani mo. This video. So guys, kinsa man yung sa tanaw yung pinakalami o pinaka-the best og tubag, guys, comment down below, guys. O guys, kalimot, please like and follow to our social media accounts. That's all for today's video. So like and follow.